Hallelujah! Praise God! Thank you, Jesus! Hallelujah! Nga pulong sa Diyos, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So kung unahon nato igsoon ang pagpangita sa gingharian sa Diyos, ang tanang butang ikadugang na lang niya. So ato ang hinumduman igsoon nga dili ta mabalaka, no, dili ta ma-worry igsoon sa mga butang nga gusto nato makuha, nga kinahanglan gid nato nga mas unahon to, mas i-priority to. Hinumdumi igsoon nga kanang tanan nga imong gipangayo, kanang tanan nga imong ginaampo, imong ginatinguha igsoon sa panahon nga imong unahon ang Ginoo, dali ra na igsoon. Kay ang Dios dili dalo, ang Dios mahinatagon, ang Dios mahigugmaon, ug ang Dios igsoon maluluyon sa iyang mga katawhan. Amen. So kanunay hinumdumi igsoon nga wala ka gipagkulangan sa Dios. Mao nang dapat thankful ka, dapat kontento ta ug mapasalamaton ta tungod kay adunay Dios igsoon, hallelujah, nga nagpanalangin sa imuha ug kanang kinabuhi nga naa ka karon igsoon usana kapanalangin sa Dios nga iyang gihatag kanato ug sa matag adlaw igsoon nga nakabarog ta, buhi pa ta, aduna tay kinabuhi igsoon, kanang tanan gikan sa Dios. Amen. O kana nga kinabuhi igsoon, no, ang Dios lang ang kayang mohatag nga anak kanato. Kanang kusog gikan kana sa Dios igsoon, nga iyang gihatag kanato ug kanunay hinumdumi igsoon. Hallelujah. Nga ang gingon sa pulong sa Dios nga sa panahon nato unahon nato siya. Hallelujah, ang tanang butang igsoon ikadugang na lang niya. Amen. Praise God. I pray na I believe igsoon ikaw nga nakadungog karon, no, sa pulong sa Ginoo, hallelujah, nga pagabrihan sa Dios ug lamdagan sa Dios ang imong unahuna karon ug bag-ohon sa Dios ang imong kasing-kasing karon igsoon. No, nga tinuod man na nga usay ginatinguhan nato ang mabutang ning kalibutan na. Pero igsoon, I tell you, mas unahagit kanunay ang Ginoo ug pasalamati siya kanunay, no, sa panahon nga mubangon ka sa imong higdaanan, sa imong pagmata igsoon, pasalamati ang Dios tungod kay angayan siyang pasidunggan sa tumang kinabuhi. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Salamat.